Adto kita sa Genesis Kapitulo 1. Genesis Kapitulo 1, basahon nato sa makausa ang bersikulo 27 o 28. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babae iyang gibuhat sila. O gipanalanginan sila sa Dios ug miingon ang Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo, ug pun-on ninyo ang yuta ug magagahom kamo niini ug magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Gibuhat sa Dios sila Adan ug Eva. Gipasabot na nako nga gibuhat sa Dios ang katawhan aron mahimong iyang kaambit sa gugma ug ang pinakatumong niya nga matuman ang walay katapusan nga kalibutan sa gugma. O guman gibuhat sa Dios sila Adan ug Eva, gitagaan niya sila og espesyal nga katungod. Gipanalanginan niya sila ug giingnan nga aduna sila kagamhanan sa tanan nga mga buhi ug pagadumalaan ang tanan nga adunay kinabuhi. Sa laing mga pulong gitagaan niya sila og dako nga gahom dinhi sa kalibutan. Gitagaan sa Dios si Adan ug Eva og hataas nga gahom aron madumalaan kining kalibutan. Sa laing mga pulong, giingnan sila Adan ug Eva nga mag-amuma sa kalibutan nga gibuhat sa Dios isip iyang mga kapuli. Gitugyan kang Adan ang kalibutan nga gibuhat sa Dios ug giingnan nga iyang amumahon ug pagadumalahon. Gihatagan siya sa Dios og gahom aron makabuhat niini. Apan adunay giingon ang Dios nga medyo talagsaon. Tan-awa ang Kapitulo 2, Genesis Kapitulo 2, versikulo 15. O gikuha ni Jehova nga Dios ang tao ug gibutang siya sa tanaman sa Eden, aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa daotan, dili ka magkaon niini, kaysa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayud. Ngano kaha nga giingnan sa Dios si Adan nga bantayan ang tanaman dinhi sa bersikulo 15. Niadtong panahon na wala pay ubang tao sa yuta gawas ni Adan ug ang iyang asawa. Busa nganong giingon sa Dios nga bantayan ang tanaman? Adunay gipasumbingay diri ang Dios. Buot ipasabot nga adunay tao o butang nga moabot aron sulungon ang tanaman ug sulayan kini nga kawaton. Giingnan sa Dios si Adan nga bantayan ang tanaman. Tungod kay tingali adunay mosulay sa palibot nga kawaton kini. Nagpakita kini nga anaa na si Satanas bisan wala gihisgutan ang pangalan niya diri. Niadtong panahon na walay uban nga gilalang gawas kang Satanas ang pwedeng mosulong sa tanaman. Si Satanas lang. Giingnan sa Dios si Adan nga bantayan ang tanaman tungod kay nakahibalo siya nga anaa sa palibot lang si Satanas nga maningkamot sa pag-ilog sa tanaman gikan kang Adan. Unsaon pagbantay ni Adan sa tanaman? Diri sa bersikulo 17 gingong, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa daotan, dili ka magkaon ini, kaysa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayod. Mabantayan ang tanaman pinaagi sa pagpatalinghog ug pagsunod sa pulong sa Dios. Giingnan sa Dios si Adan nga dili pagakanon ang bunga sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa daotan. Sa laing pulong, mabantayan ang tanaman kung dili kaunon kini nga bunga. Mabantayan ang tanaman kung tumanon ang giingon sa Dios ug dili kaunon ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug daotan. Karon tan-awa ang Kapitulo 3. Genesis Kapitulo 3, versikulo 1. Karon ang bitin manalangon, labi pa kay sa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og nag-ingon siya sa babae, di ay, nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman? Og ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana. Bisan maghikap ni ana aron kamo dili mamatay. Ug ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay,
Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dawtan. Ang punto nga kinahanglan natong hunahunahon diri mao ang manalapas, ang usa nga mosulay pagsulong sa tanaman nagpakita na karon. Gihulagway kining manunulong diri ingon nga bitin. Apan sa pagkatinuod dili kini basta lang nga bitin. Kini si Satanas. Nagpakita si Satanas sa hulagway sa bitin. Espiritu usab si Satanas, dili siya pisikal nga binuhat. Sama sa pagka-espiritu sa Dios, espiritu usab si Satanas. Tan-aw nato karon kung naunsa nga nahimong Satanas ang usa ka anghel. Butangin nyo dire og timaan og abliha ang Isaias kapitulo 14. Isaias kapitulo 14 bersikulo 12. Ana sa daang tugon ang Isaias. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit, o kabugason anak sa kabuntagon? Naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod? Ug ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios, ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan. Sa kinatumyang mga dapit sa amihanan, mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod, himuon ko nga ang akong kaugalingon mahasama sa hataas o yamot. Silabon ikaw pagadadon ngadto sa Siol sa kinahilagmang mga dapit sa langob. Giingon dire, o kabugason anak sa kabuntagon. Ang pagkahubad sa New American Standard Version, mabasa kini sa ingon niini. O kabugason anak sa kabuntagon. Apan dire sa New King James Version, gigamit gayod ang pangalan nga Lucifer. Usa ka anghel si Lucifer. Sa sinugdan, usa ka anghel si Lucifer nga nag-alagad sa Dios ug mas duol kaniya kaysa uban. Sa tanan nga mga anghel nga nag-alagad sa Dios, naila nato ang uban sa ilang ngalan. Usa na kini si Lucifer, apan ana usab ang anghel nga si Gabriel. Si Gabriel ang anghel nga nagdala og balita sa mga tao. Trabaho niya nga magdala og balita sa mga tao gikan sa Dios. Unya, ana usab ang anghel nga ginganlan og Michael. Katungdanan sa anghel nga si Michael ang makig-away sa mga kaaway. Bisan wala man aktual nga gisgutan ang pangalan nila sa Biblia, aduna pay uban nga mga anghel usab. Sa karon igo ra nga isulti nga adunay mga anghel. Ang mga anghel sama ni Lucifer, Gabriel ug Michael gitawag ingon nga arkanghel. Adunay daghan kaayo nga ubos nga mga anghel nga nagpailalom sa pagdumalan niini nga mga arkanghel. Gatos og lanibo ang kadaghanon niini nga mga ubos nga mga anghel. Mao nga si Lucifer ang bituon sa kabuntagon, anak sa kaadlawon. Dili lang basta sa usa sa mga arkanghel, siya ang arkanghel nga nag-alagad nga pinakaduol sa Dios. Siya ang pinakaduol sa Dios. Espiritu usab ang mga anghel, adunay higayon nga nagpakita sila sa unod ingon nga mga tao, apan mga espiritual nga binuhat sila. Sa hinay-hinay nakabaton og salabutan si Lucifer, nga sanglit siya ang alagad sa Dios nga pinakaduol sa iyang agalon. Gipataas niya gamay ang iyang kaugalingon ug magkigtupong sa Dios. May sama ako sa Dios. Huna-huna niya. Busa sa bersikulo 13 ug 14 giingong, ug ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios, ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan, sa kinatumyang mga dapit sa amihanan, mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod. Himuon ko nga ang akong kaugalingon mahasama sa hataas o yamot. Giplano niya nga mahisama siya sa Dios. Sanglit gitinguha niini nga anghel nga ginganlan og Lucifer nga ituboy ang iyang kaugalingon aron mahisama siya sa Dios ug alagaran siya sama sa paghimo nga pag-alagad sa Dios. Gipalaya siya sa Dios gikan sa langit, kini nga anghel mao si Satanas. Ug ang katapusang padulngan ni Satanas mao ang impierno. Nganong gibuhat man ang impierno? Tungod kay Satanas mao nga gibuhat kini. Daghan nga mga tao ang nangutana kung nganong gibuhat sa Dios ang impierno. Ang impierno mao ang lugar diin pagalaglagon si Satanas.
Ang walay katapusang langit mo ang padulngan sa mga nakadawat sa gugma sa Dios, ug ang impyerno mo ang lugar diin si Satanas ang kaaway sa Dios pagalaglagon. Dili basta mahanaw si Satanas, alang sa iyang pagkalaglag mao nga gibuhat ang impyerno. Busa sa pagbalik sa tanaman sa Eden, nakahibalo ang Dios nga anaa sa palibot lang si Satanas. Mao nga giingnan niya si Adan nga atimanon og bantayan. Apan aron mabantayan ang tanaman, dili kinahanglan nga kauno ni Adan ang bunga sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og dautan. Kung tumanon niya ang pulong sa Dios og dili magakaon sa bunga, mabantayan unta niya ang tanaman. Apan nadungog ni Satanas ang panaghinabi samtang gitugyan sa Dios ang kalibutan kang Adan, nga giingnan siya nga makabaton og gahom sa tanan nga mga adunay kinabuhi. Giingon sa Dios kang Adan nga magmando sa yuta og makabaton og gahom sa tanang mga butang nga anaa. Gitagaan si Adan og hataas nga kagamahanan. Yan ang panahon na giunahuna ni Satanas mao kana. Kung mailog nako ang hataas nga kagamahanan nga gihatag ang Adan, maangkon ko kining kalibutan. Kini ang gitinguha ni Satanas. Busa gisugdan na ni Satanas ang iyang mga kalihukan aron mailog ang hataas nga kagamahanan kang Adan. Angay ninyong hinumduman nga usa ka anghel sa Satanas ug maigmat kaayo. Busa nagplano siya og usa ka paglimbong aron mailog ang hataas nga kagamahanan kang Adan. Aron matuman ang iyang plano, gipangita usa niya si Eva. Basahon nato sa makausa pa ang Genesis kapitulo 3 bersikulo 1. Karon ang bitin malalangon, labi pa kay sa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehovah nga Dios. Ug nag-ingon siya sa babae, kini ang Genesis kapitulo 3. Di ay, nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman? Adunay bitik sa pangutana niini. Kinahanglan nga hinumduman nga ni adtong panahon na ang serpente o bitin dili ang nagkamang, makahadlok og makapakurat nga binuhat nga nahibaluan nato sa karon. Niadtong panahon na usa ka matahom nga binuhat ang serpente, pinakamatahom sa tanang mga mananap og nagalakaw kini nga nagtindog. Nakatindog kini og pinakamatahom sa tanang mga mananap apan malinglahon usab. Misulod kaniya ang mga panglinglar ni Satanas. Apan adunay bitik sa niini nga pangutana. Ang una mao ang kamatuoran nga si Eva ang giduol sa serpente, apan kang Adan usab gihatag sa Dios ang iyang kasuguan. Dili kang Eva, ang ikaduhang bitik nga ana sa pulong nga di ay nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Mabasa sa New International Version, tinuod ba nga giingon sa Dios? Unsa ang buti pasabot kung adunay mangutana nga di ay? Tinuod ba gayud kana? Dili ba ingon ni ana ang ilang giingon? Dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman? Dire aduna pay uban nga bitik sa pulong nga tanan. Intensyon gayud sa pulong sa bitin nga libugon si Eva, og nalibog gayud siya. Gidawat ni Eva kini nga mga pulong og mitubag kanila nga wala makahibalo kung unsa ang iyang gibuhat. Nakuratan siya sa mga pulong ni Satanas og mitubag siya tungod sa kalibog. Tan-awa karon ang bersikulo 2. Ug ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon niana bisan maghikap niana aron kamo dili mamatay. Nalibog na si Eva. Wala giingon sa Dios nga dili nila hikapon ang bunga. Ang kinahanglan unta nga isulti ni Eva dire mao ang no comment o dili siya angay nga motubag. Tungod kay wala niya mismo nadungog ang tingog sa Dios. Wala niya mismo nadungog sa Dios nga dili siya mukaon sa bunga. Kung mao kana dili siya angay nga motubag. Kung kini ang gibuhat ni Eva, wala untay nahimo nga problema. Apan napugo siya nga motubag ug sa dihang magsugod siya, gidugang niya nga dili usab nila kinahanglan nga hikapon ang bunga. Gipahayag niini nga mga pulong nga dili kontento si Eva. Gipakita sa iyang mga pulong nga dili siya malipayon sa kahimtang. Ug human gisulti niya nga giingon sa Dios aron kamo dili mamatay. Adunay posibilidad nga mamatay sila. Sa kapitulo 2 bersikulo 17, basahon nato ang kapitulo 2 bersikulo 17. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, dili ka magkaon niini kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayud.
mamatay kagayod. Sigurado nga mamatay kagayod. Apan giingon ni Eva nga adunay posibilidad nga mamatay sila. Giusab niya gamay ang mga pulong sa Dios. Ang hinungdan kung nganong giusa-usa nako kini tungod kay importante kaayo nga makasiguro sa mga butang mahitungod sa kinabuhi og kamatayon kung makigsayod sa pulong sa Dios, sa pagdawat sa panalangin sa Dios og himaya. Kinahanglan gayud ninyo nga makasiguro sa insakto, makasiguro pag-ayo. Kung usabon ninyo ang pulong sa Dios bisan gamay lang o kung nagduha-duha ang inyong hunahuna sa iyang pulong, nagpakita na kini sa inyong pagsupak sa kamatuoran. Sa karon daghan mga tao ang mituog kang Hesus o nagabasa sa Biblia, apan nganong wala sila makasiguro nga luwas na sila. Nganong wala sila makahibalo kung unsa gayod ang buot ipasabot sa magpakatawo pag-usab. Tungod kay wala nila gibasa o gidawat sa insakto ang pulong sa Dios kung unsa kini. Wala ni bisan gamay nga pagpasulabi sa pulong sa Dios. Walay pagpasulabi sa pulong sa Dios. Ang hinungdan kung nganong nasayop si Eva, tungod kay nagsulti siya apan wala man siya katungod nga buhaton kadto. Gidudahan niya ang pulong sa Dios o giusab pagayod, bisan maingon nga gamay lang. O kini ang sinugdanan sa makahahadlok nga sala. Tingali, samtang naminaw kamo nining tanan, ginahuna usab ninyo nga, una, kung nganong gibuhat sa Dios sa tanaman ang kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug dautan. Nasayod kita nga pinakagamhanan ang Dios nga nakahibalo sa tanan nga kaunon ni Adan ug Eva ang bunga niini. Kung ingon ni ana, nganong gibutang pa man niya ang kahoy didto? Nganong gitugutan sa Dios nga matintal sila sa ingon niini? Kung matinud-anon kamo kana ang ginahuna ninyo, dili ba? Nganong gibutang sa Dios ang kahoy sa kahibalo sa tanaman? Kung wala niya kana gibuhat, dili unta makuha nila Adan ug Eva ang bunga ug kaunon. Wala unta sila nakahimo og sala ug wala untay problema. Nganong kaha nga gibutang man sa Dios didto ang kahoy? Nga nakahibalo man siya kung unsa ang ilang buhaton. Ayaw kamo pagreklamo kanako, sa Dios kamo magreklamo. Dios ko, nganong gibuhat nimo kini? Dili nako mausa-usa kini nga mga butang karon tungod sa oras. Apan aduna ako'y sinulat nga gamay nga libro bahin niini. Nagulahan ang libro og The Tree of Knowledge. Kung adunay oras pa kamo og gusto pa nga makakat-on pag-ayo mahitungod niini nga butang, giawhag ko kamo nga basahon ang libro. Adunay hinungdan kung nganong gibutang sa Dios ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan sa tanaman sa Eden. Kinahanglan natong hinumduman nga dili lang ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan ang anaa. Anaa usab ang kahoy sa kinabuhi. Tan-awa ang kapitulo 2 bersikulo 9, kapitulo 2 bersikulo 9. Og nagpaturok si Jehova nga Dios gikan sa yuta sa tanan nga kahoy nga makapahimuot sa igtatanaw og maayo nga kalan-on og ang kahoy usab nga sa kinabuhi diha sa taliwala sa tanaman og ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Ana ang tanang matang sa kahoy sa tanaman ug diha kanila adunay duha ka sukwahi nga katungdanan. Usa niini mao ang kahoy sa kinabuhi ug ang usa usab mao ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Kung ang bunga sa kahoy sa kinabuhi ang ilang gikaon, makabaton sila og kinabuhi nga walay katapusan. Apan kung ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan ang gikaon nila, mamatay sila. Ang unang hinungdan kung nganong gibutang sa Dios ang duha ka kahoy sa tanaman aron ipakita nga adunay kagawasan nga mamili si Adan. Kung makalihok si Adan nga adunay kagawasan, kinahanglan adunay duha ka alagianan ang pagapilian. Kinahanglan nga magamit ni Adan ang iyang kagawasan nga mamili, taliwala sa bunga sa kahoy sa kinabuhi ug sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Kung wala didto ang kahoy sa kahibalo ug ang kahoy sa kinabuhi lang ang anaa, dili magamit ni Adan ang iyang kaugalingong kabubuton sa pagpili. Kung nakaon lang niya ang bunga sa kinabuhi tungod sa gutom, mahimong usa ka makina na lang ang tao. Murag mekanikal ang iyang mga lihok.
Busa giingon sa Dios kang Adan nga gamiton ang iyang kagawasan sa pagpili. Taliwala sa bunga sa kahoy sa kinabuhi ug sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dawtan. Gusto sa Dios nga gamiton niya ang iyang kagawasan nga mamili. Sa pagkakaron nagatubang usab kamo sa sama nga pagpili. Kung pilion ba ninyo nga dawaton ang kinabuhi o magdumili niini? Kung dili ninyo dawaton ang kaluwasan, sama gihapon kamo nga mikaon sa bunga sa kahoy sa kahibalo. Kung dawaton ninyo ang kaluwasan, sama usab kini sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Nagatubang kamo sa sama nga pagpili. Ang inyong kapalaran o padulngan mao ang resulta sa simple ninyo nga pagpili gamit ang inyong kagawasan. Mahitabo ang inyong kapalaran o padulngan sumala sa inyong gipili karon. Duha lang ang imong pilian, langit o impierno. Kung gusto ka sa impierno, isalikway si Ginoong Hesus. Kung gusto ka sa langit, dawata ang iyang gugma alang kanimo, pinaagi kang Ginoong Hesus. Ang pagkabaton o kagawasan nga mamili, natural lang sa usa ka tawo nga adunay espiritu nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Kung walay kagawasan nga mamili, murag makinala ang tawo. Kinahanglan nga tahoron o alagaron sa tawo ang Dios. Apan unsa ba ang makuha sa Dios kung gialagaran siya og mga makina? Dili gusto sa Dios nga pagaserbisyuhan og usa ka makina. Gusto sa Dios nga ang katawhan mahimong mga tawo nga mogamit sa ilang kagawasan sa pagpili nga dawaton kon unsa ang iyang ihatag. Nga kanon ang bunga sa kinabuhi ug himayaon siya. Dili niya gusto nga mahimo kita nga mga tawo nga mag-alagad kaniya nga murag mga robot. Daghan pa nga mga hinungdan sa kamatuoran nga gibutang sa Dios ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dawtan sa tanaman sa Eden. Apan tungod kay dili igo ang oras, dili nato mahisgutan ang tanan karon. Siyempre, hingbaluan na sa Dios ang tanan sa pagsugod pa lang. Nakahibalo na siya kung unsa ang mahitabo. Nakahibalo siya nga mapakyas ang tao, nga musulod ang sala sa kalibutan, ug nagbuhat na siya og plano kung unsa ang iyang buhaton kung mahitabo kini. Tanan nga nahitabo sa kasaysayan sa atong kalibutan pwedeng sumala sa plano ni Satanas o sa plano sa Dios. Adunay duha ka suba nga nag-agos sa kasaysayan sa mga katawhan. Tan-awa ninyo kini. Nagpaila kini sa dagan sa kasaysayan. Ug sa usa ka bahin ana ang plano sa Dios sa kasaysayan. Sa pikas usab ana ang plano ni Satanas. Sa tibuok kasaysayan sa katawhan magkaabay nga nagdagan ang plano sa Dios ug ni Satanas. Apan sa katapusan mosangko sa hingpit nga kapakyasan ang plano ni Satanas ug matuman usab ang plano sa Dios ug ang iyang kabubuton ang walay katapusan nga langit matuman usab. Tun-an nato ang kasaysayan sa katawhan pag-ayo sa sunod. Apan usa ka butang ang gusto nako nga mahimong tin-aw karon ug mao ang dili lang basta naabot sa salagma ang kasaysayan sa tao. Bisan ang tanan nga mga butang sa atong yuta wala nahitabo sa salagma lang. Gibuhat sa Dios ang tanan ug dili usab sa lagma lang ang dagan sa kasaysayan sa tao. Sumala kining tanan sa plano sa Dios. Siyempre, nausab ang plano ni Satanas, gipadayag ang plano ni Satanas sa usa ka pamaagi ug ang plano sa Dios usab sa ubang pamaagi. Apan napadayag ang kasaysayan sa ingon niini nga pamaagi aron makadaog batok sa plano ni Satanas ug ang plano sa Dios ang matuman sa katapusan. Giisip sa mga tawo nga wala nakahibalo niini nga kamatuoran nga sa salagma lang ang tanan o giisip ang tanan nga basta lang kapalaran o padulngan apan dili gayud ingon ni ana. Karon tan-awa ang bersikulo 4. Genesis kapitulo 3 bersikulo 4. Genesis kapitulo 3 bersikulo 4. Ug ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Tan-awa ninyo kini karon. Kini ang gusto nga isulti sa bitin. Dili gayud kamo mamatay. Bakak kini. Giingon sa Dios nga kung kauno nila ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dawtan, mamatay gayud sila. Apan giingon usab sa bitin nga si Satanas, dili gayud kamo mamatay. Adunay gibarugan karon ang tawo taliwala sa mga pulong sa Dios ug sa mga pulong ni Satanas. Nagtindog ang tao taliwala sa duha.
Sa inyong kasing-kasing, nagatindog usab kamo taliwala niini. Sa inyong kasing-kasing, samtang naminaw kamo sa paghisgot nako sa Biblia, tingali kanunay ninyo nga mabati, nga dili ninyo dawaton ang akong gipanulti. Ang mga pagduha-duha sa inyong kasing-kasing og ang hulhog nga dumilian ang tanan nga inyong nadungog mao ang mga tingog tanan ni Satanas. Tingali, mabati ninyo sa abang bahin ang ingon niini nga reaksyon. Sa laing bahin, samtang naminaw kamo, klaro ninyo nga mahibaluan nga tinuod kini nga tanan. Apan pwede usab ninyo nga mabati nga magdumili nining tanan. Maminaw man kamo o dili dawaton ang pulong sa Dios, mo'y usa ka butang nga adunay kalabutan sa inyong padulngan. Kung dili inyo dawaton ang pulong sa Dios, nahukman na ang inyong kapalaran. Nagtindog kamo karon sama kang Adan ug Eva sa kinasanghan sa inyong kinabuhi. Nganong miabot sa ingon niini si Satanas ug gipangutana si Eva sa ingon niini? Nganong gipangutana niya ang babay sa ingon niini ug human giingon kaniya nga dili gayud kamo mamatay? Tungod kay gusto niya nga ilogon ang hataas nga kagamahanan gikan kang Adan og panag-iyahon. Kini ang hinungdan kung nganong giilad niya si Eva, giilad gayud niya si Eva sa iyang mga bakak. Adto kita sa Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo 4. Lucas Kapitulo 4, versikulo 5. Versikulo 5. Og sa itaas, gidala siya sa yawa o gipakitaan sa usa ka paglantaw sa tanang gingharian sa kalibutan. O giingnan siya, kanimo ihatag ko kining tanang kagamhanan ug ang ilang kahimayaan kay kini gikatugyan man kanako ug igahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan. Busa, kung ikaw mo simba kanako, maimo na kining tanan. Gisgutan nato si Satanas ug ang yawa, apan sa pagkatinuod, usa lang sila og managsama lang. Si Satanas ang commander-in-chief sa tibuok kasundaluhan sa ubos sa mga yawa o daotang espiritu. Busa dire gipasabot si Satanas ingon nga yawa. Gitintal sa yawa si Adan ug Eva apan wala siya natigulang ug namatay. Buhi paghihapon siya sa panahon ni Hesus hangtod karon. Ug busa gitintal usab niya si Hesus. Sa Biblia sa unang mga taga-Korinto Kapitulo 15, gisgutan nini ang mahitungod sa una ug ikaduhang Adan. Si Hesus ang ikaduhang Adan. Nagrepresenta sa katawhan ang unang Adan. Og miabot usab si Hesus dinhi ingon nga ikaduhang representante sa katawhan. Busa miani si Hesus aron husayon ang kapakyasan ni Adan ug bawion ang kalibutan nga giilog ni Satanas. Miabot si Hesus aron bawion ang kalibutan, busa nahibalo si Satanas nga mahimo niya nga pakyason si Hesus. Maiya kining kalibutan sa walay katapusan. Busa gisulayan niya sa pagtintal si Hesus sa tulo ka mga pamaagi ug aniya ang iyang ikaduhang pagtintal. Og sa itaas, gidala siya sa yawa o gipakitaan sa usa ka paglantaw sa tanang gingharian sa kalibutan. O giingnan siya, kanimo ihatag ko kining tanang kagamhanan ug ang ilang kahimayaan kay kini gikatugyan man kanako ug igahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan. Busa, kung ikaw mo simba kanako, maimo na kining tanan. Kung tan-aw ninyo dire, giingon ni Satanas kining tanang kagamhanan kay kini gikatugyan man kanako, ako kining tanan. Tungod kay napakya sila Adan ug Eva, mao nga nabalhin sa yawa ang pagbulutan sa kalibutan. Apan bisan kamo, mao ang mga buhi dinhi sa kalibutan. Asa man ang yawa, wala mo makahibalo, dili ba? Namalikas ang tao, nagpatay, nakig-away, apan kana nga tanan mao ang yawa. Kung aduna kamoy gidumtan sa inyong kasing-kasing, gahum usab kana sa yawa. Huna-huna ba ninyo nga wala yawa? Napailalom sa kontrol sa yawa kining kalibutan. Wala na ilas sa mga tao ang yawa, tungod kay napailalom usab sila sa gahom niini. Adto kita karon sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 5.
Genesis Kapitulo 3, versikulo 5. Kahingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata, ug mahimo kamo nga sama sa Dios, nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Tan-awa ninyo kini. Tan-awa ang talagsaon ang pagkalimbungan ug pagkamalinlangon sa yawa dinhi nga bahin. Usa kini kabakak. Giingon ni Satanas, dili kagayod mamatay. Kung kauno ninyo kini nga bunga, mga buka ang inyong mga mata, busa mahimo kamo nga sama sa Dios. Nakahibalo ang Dios nga mahimo kamong sama kaniya kung mukaon kamo sa maong bunga. Mao nga giingon niya nga dili kamo magakaon niini. Pipila ka mga tuig ang milabay, nabasa nako ang Milton's Paradise Lost. Wala ako masayod kung nabasa ba ninyo, apan usa gayud kini ka mahinungdanon nga buhat, ug maayo kayo ang pagkahulagway nini sa yawa. Makita siya ingon nga malinlangon nga binuhat. Sa usa ka bahin sa libro, miduol siya kang Eva, ug gitintal niya ang babay sa malumo ug malumayon niya nga tingog. Wala ko makahibalo sa insakto nga mga pulong nga gigamit sa yawa, apan adunay say giingon nga ingon niini. Kung kaunon ninyo kini nga bunga, mahisama kamo sa Dios. Nahibaluan ba ninyo kung nganong giingon sa Dios nga dili ninyo kaunon? Tungod kay nahadlok siya nga masama kamo kaniya, kana ang hinungdan kung nganong giingon sa Dios nga dili kamo magakaon niini nga bunga. Adunay giingon nga ingon niini ang yawa ngadto kang Eva. Ug nagsulti siya sa ingon niini, mao nga nadala sa iyang mga pulong si Eva ug gidawat niya nga tinuod. Apan adunay mga bakak sa mga pulong sa yawa niini nga bahin. Karon tan-awa ang bersikulo 6. Naminaw na karon sa mga pulong sa yawa si Eva, sa tamis nga mga pulong nga nagsulti kaniya nga kung kaunon niya ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, mahimong sama siya sa Dios ug mahimong makinaadmanon. Karon sa bersikulo 6. Ug sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon ug nga kini makalipay sa mga mata, ug nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tao, mikuha siya sa bunga niini ug mikaon. Ug gihatagan usab niya ang iyang bana, kauban niya ug mikaon siya. Tan-awa ninyo kini. Naminaw siya sa gisulti sa mga pulong sa yawa. Og sa pagtan-aw niya sa kahoy, kung sa una, murag sama lang kini sa ubang mga kahoy. Karon sa pagtan-aw niya, lami na nga pagkakanon. Makapahimuot na sa iyang mata, o gusto na siya nga mahimong makinaadmanon. Nahibalo ba kamo kung unsa kining tanan? Makita usab kining tanan sa sulod sa inyong kinabuhi. Makita usab kining tanan sa sulod sa matag usa ka tawo. Ug kung tipunon sila ang mga pangibog sa unod, ang pangibog sa pagkaon, pag-inom, mga kaulag, pangandoy sa unod, kining tanan mao ang mga ginatinguha kanunay sa unod, apil na ang tinguha sa pagkaon. Asa ba nagagikan kining mga kaibog? Nagagikan kini sa mga pulong sa yawa. Adunay ingon ninyo usab kamo nga tinguha sa inyong unod. Unsa ang buti pasabot kung giingon makapahimuot sa mga mata? Mga buta nga gituyo aron malipay ang mata. Gusto sa tao nga mahimong matahom ang porma sa buhok, matahom sa panagway, gipaanyag nila ang ilang mga naong. Gusto nila nga makabaton ining tanan nga mga matahom nga butang. Nagagikan kining tanan sa pagtinguha aron malipay ang mata, ug kini nga tinguha nagagikan sa mga pulong sa yawa. Ug ana ang garbo sa kinabuhi. Kini mo ang ipasigarbo sa mga tao ang ilang kaugalingon. Maabtik ayo ako, kusgan kaayo ako, mas maayo ako kaysa uban. Ug kung dili nila mapabilib ang uban, gamiton sa tao ang ilang talagsaong kusog. Huna-huna nila nga sama sila sa mga sikat nga boksingero. Nakig-away sila gamit ang ilang mga kumo, ug kung makadaog na sila, himuon nila ang pagpasidungog ingon nga usa ka kampyon. Kabahin lamang kini sa kinaiya sa tao. Kini ang garbo sa kinabuhi. Ang uban gusto makabaton og mas maayo nga tingog kaysa uban, ug kadtong nakabuhat niini nahimong mga mag-awit. Nagtinguha ang mga tao nga makabaton og pangalan. Gusto nila nga mailang nga mas utukan kaysa uban, mas daghan og mahibaluan kaysa uban,
ug kanunay nila nga gusto nga mas maayo sila kaysa uban sa ubang pamaagi. Bisan karon samtang nabuhi kamo, aduna kamoy gipangita. Gipangita ninyo kining tulo ka mga butang. Asa nagagikan kini nga mga tinguha? Sa dihang gitanaw ni Eva ang bunga, hunahuna niya nga maayo kini nga pagkaon. Makapahimuot sa mga mata ug tilinghaon aron mahimong makinadmanon ang tao. Apan dili mga pulong sa Dios ang ingon niini nga mga hunahuna, mga pulong kini sa yawa. Ingon ni ana ang mga hunahuna nga nagdagan sa dugo sa tao ug gipanunod pinaagi sa kaliwatan. Gipakita niini nga mahimong makasasala ang tao. Kini ang mga hunahuna nga naa sa sulod ninyo, mao nga kamo makasasala. Masalikoy ba ninyo kini? Gipasionhan na nako nga tinuod ang Biblia ingon nga tema sa atong mga pagtuon. Ug bisan gamay lang nga bahin sa Biblia ang kuhaon ug hunahunaon, makita ninyo nga tinuod gayod. Ana gayud kaninyo na ang mga ebidensya, dili ba? Aduna nay ingon ni ana nga tinguha niadtong panahona ug napasa hangtod karon. Tinuod ang mga nasulat sa Biblia, dili ba? Tan-aw nato kun unsa ang gingon sa sunod. Karon nakaon na nila ang bunga. Mikuha siya sa bunga niini ug mikaon. Ug gihatagan usab niya ang iyang bana, kauban niya ug mikaon siya. Karon sa bersikulo 7, ug nangabuka ang mga mata nilang duha, ug sila nang hibalo nga sila mga hubo, ug na nagtahi sila sa mga dahon sa higira, ug na nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. Karon gikaon na nila ang bunga. Apan sa dihang gikaon nila kini, wala sila nahimong sama sa Dios, kundili kabaligtaran. Tan-awa lagi, abi nila nga mahimo sila nga sama sa Dios, apan dili diay. Nangabuka gayud ang ilang mga mata, apan unsa ang nadiskubrihan nila sa dihang nangabuka ang ilang mga mata? Ginoo ko, ako hubo. Sa wala pa kini nahitabo, wala man sila nakabiste. Apan bisan wala sila suot, wala man sila nangaulaw o nahadlok, wala sila pakialam, wala man lang sila nabalaka. Apan sa higayon nga gikaon nilang bunga, uy, hubo ako. Nadiskubre nila nga hubo di ay sila. Buot ipasabot sa hubo, naulaw sila og nahadlok. Asa nagagikan ang mga kakawangan sa inyong kasing-kasing? Asa nagagikan ang mga pakigbisog sa inyong kasing-kasing? Adunay mga higayon nga mamula kamo og naulaw, o kung gisamok ang inyong konsensya. Diin gikan ang mga ingon niini nga pagbati. Gipakita ang kamatuoran nga hubo ang inyong espiritu. Gipakita nini kaninyo nga hubo ang inyong espiritu. Tungod kay misulod na ang sala sa inyong espiritu ug busa na samok ang inyong konsensya. Naulaw ang inyong konsensya. Kung wala naulaw ang inyong konsensya, dili kamo maulaw bisan og hubo pa kamo. Og dili usab kamo mahadlok. Apan sa higayon nga madayag ang sala, magsugod kamo nga samukon sa inyong konsensya. Busa kung tan-aw ninyo ang inyong kaugalingon nga gisamok sa inyong konsensya, mahibaluan ninyo ang inyong pagkahubo og maulaw. Mahadlok kamo. Wala man ninyo mahibalue kung unsa kini. Panalagsa makabati kamo og kabalisa sa inyong kasing-kasing, ug mabati nimo ang kahaw-angan. Usahay mabati ninyo ang kangut-ngut sa inyong konsensya. Ngano kaha? Kining tanan mao ang mga timailhan sa kritikal nga kahimtang nga giatubang sa inyong espiritu ug nagdumala sa inyong padulngan. Mga timailhan kini sa mga krisis nga giatubang sa inyong espiritu. Seryoso gayon nga kahimtang sa inyong konsensya samtang nagatindog kini karon sa atubangan sa Dios. Busa unsa ang gibuhat ni Adan ug Eva? Tan-awa dire sa bersikulo 7.
og nangabuka ang mga mata nilang duha, og sila nang hibalo nga sila mga hubo, og na nagtahi sila sa mga dahon sa higira, og na nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. Giingon diri nga na nagtahi sila og dahon sa higira. Adunay daghang kahoy nga higira sa Israel. Og kung moadto kamo sa lungsod sa Mugpo sa habagatang baybayon sa Korea, daghan ang inyong makita didto. Tamis kayo ang bunga sa kahoy sa higira, dili ba? Murag mga tudlo sa kamot ang mga dahon niini. Lapad ang mga dahon og tuybong, linginon mao nga mura sila og kamot. Busa mikuha si Adan og Eva sa dahon sa higira ug gitahi kini aron itabon sa ilang kaugalingon. Nakahibalo ba kamo kung unsa ang buot ipasabot sa mga tapis? Nagpaila kini sa relihiyon sa tao. Nanggawas ang mga relihiyon kay gusto sa tao nga matabunan ang iyang pagkahubo, kabalisa ug mga kangut-ngut sa iyang konsensya. Aron matabunan kining tanan mao nga nakahuna-huna ang tao sa mga relihiyon. Nakabaton ang tanan og mga relihiyon tungod sa mga pagsulay sa tao nga masulbad ang suliran sa pagkabalisa sa iyang kasing-kasing. Ang suliran sa kaguol nga nabati niya tungod sa mga pagsulay sa tao nga malutas kining mga suliran mao nga adunay relihiyon. Apan tinuod ba nga masulbad ang tanan sa bisan usa sa mga relihiyon ang mga suliran? Dili sila makahimo. Busa tan-awa kon unsa ang giingon diri sa bersikulo 8. Og hindunggan nila ang tingog ni Jehovah nga Dios nga nagalakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Og na nagtago ang tao og ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehovah nga Dios sa taliwala sa mga kakahuyan sa tanaman. Og si Jehovah nga Dios nagtawag sa tao og nag-ingon kaniya, "Hain ka!" Og mitubag siya, "Hindunggan ko ang imong tingog sa tanaman og nahadlok ako kay hubo ako og mingtago ako." Tan-awa kini diri na nagkauban sila sa pagtahi sa dahon sa higira aron mahimong tapi sa ilang kaugalingon. Ug human nadungog nila ang tingog sa Dios, busa midagan sila og mitago sa landong taliwala sa mga kahoy apan gatawag ang Dios. "Adan! Adan!" Gitawag siya sa Dios. "Adan! Adan!" Sa permero, wala mitubag si Adan, apan padayon siya nga gitawag sa Dios. "Adan! Hain ka!" Og tan-awa kon unsa ang gitubag ni Adan sa bersikulo 10. Og mitubag siya, "Hindunggan ko ang imong tingog sa tanaman, og nahadlok ako kay hubo ako og mingtago ako." Kahibulungan kini nga isulti. Bisan pa nagbisti sila sa dahon sa higira, dili ba? Na nagtahi sila og dahon sa higira og gihimo nila ang mga tapis, dili ba? Nganong giingon niya nga hubo siya kung adto naman say suot nga dahon sa higira? Walay pulos kining dahon sa higira hatubangan sa Dios. Wala sa mga reliyon o filosofiya nining kalibutan ang may kapuslanan sa atubangan sa Dios. Dili nila kaya nga may baluan o masulbad ang suliran sa kapalaran sa tao. Dili nila mahupay ang konsensya sa tao. Ug dili nila kaya nga kuhaon ang kahadlok ug ang pagkabalisa sa tao. Labaw nga gisuot sa tao ang dahon sa higira, mas labaw usab ang gikinahanglan sa iyang relihiyon. Labaw usab nga mag-antos ang iyang konsensya. Ang kalainan sa relihiyosong tao ug sa tao nga walay relihiyon, mao nga nabuhi ang tao nga walay relihiyon nga adunay kaisog. Sa laing bahin, ang usa ka relihiyosong tao usab mao ang nagbaguod sa iyang relihiyon ug dili mabuhi nga adunay kaisog. Kanunay siya nga puno sa mga kahadlok. Unsa ang relihiyon? Ang relihiyon naghatag og kalisod sa tao. Ug kini ang hinungdan kung nganong kinahanglan ninyong mapalingkawas gikan sa relihiyon. Sa higayon nga makalingkawas kamo sa relihiyon, mabuhi kamo nga adunay dakong pagsalig. Sa usa ka higayon, pipila ka mga tuig ang milabay, nagpasiugda ako og usa ka evangelical meeting sa lecture hall sa usa ka universidad sa Seoul. Niadtong panahon na kagawasan sa relihiyon ang gigamit nako nga tema. Adunay dako kaayo nga placard ang nakasulat dire kini nga mga pulong. Gisabit nako ang placard sa dingding nga anaa sa atubangan sa lawak o conference hall. Samtang nagsulti ako, nabantayan ako ang duha ka mga munghe
nga Buddhist nga misulod sa likod sa lawak. Sa tanaw nako, nagka-interes sila pagsulod tungod sa uluhan. Apan, sa walay palad, wala sila nagpabilin dito hangtod sa katapusan. Kung gusto ninyo og tinuod nga kagawasan, kinahanglan makalingkawas kamo gikan sa relihiyon. Kana ang tinuod nga kagawasan. Gidaog-daog sa reliyon ang tao, apan adunay mga kondisyon ang kagawasan sa reliyon. Adunay mga gikinahanglan aron mahimong gawasnon sa reliyon. Kinahanglan niyong maamguhan ang usa ka mahinungdanon kaayo nga kamatuoran ug kana nga kamatuoran ang magpalingkawas kanimo. Gipakahulugan nining pagsuot og dahon sa igira ang pagkabaton og relihiyon. Sa umaabot nga adlaw, kumutindog na sila at atubangan sa paghukom, daghan sa mga relihiyosong tao dinhi sa kalibutan ang mag-ingon, "Nahadlok ako tungod kay ako hubo." Ang kuno nila kini sa ilang kaugalingong ngabel. Bisan aduna sila bistimo, ingon sila nga sila mga hubo. Karon tan-awa ang bersikulo 11. Karon tan-awa ang bersikulo 11. Kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Adunay usa ka butang nga kinahanglan natong hinumduman dire. Si Satanas ang nag-ilad nila ni Adan ug Eva. Mao nga nahibaluan nila nga hubo sila. Nakahibalo ba kamo kung anong gibuhat niya kini? Sa dihang nakaplagan nila nga hubo sila, nawala kanila ang kagamhanan nga magdumala. Huna-hunaw nato kini sa makadiyot. Kinsa ang mga tawo nga adunay kusog? Kadtong mga nakabisti ang adunay kusog. Sa laing pamaagi usab, nganong dili mabuhi ang tawo sa kadaugan. Tungod kay walay sulod ang kasing-kasing sa tao, nahadlok ang tao ug dili mahimutang ang tao. Kung walay sulod ang kasing-kasing sa tao, dili siya mahimutang ug nasamok ang iyang konsensya. Unsaon niya pagdumala? Kinsa ang pagadumalaan niya? Huna-huna kini sa makadiyot. Samtang nabuhi kamo, nahibaluan ninyo nga giagian na ninyo ang tanang matang sa mga butang. Usahay magsagubang kamo nga wala kamoy kwarta. Usahay usab mga suliran sa mga relasyon ninyo sa ubang mga tao. Moabot ang tanan nga mga ingon ni ana nga matang sa mga butang. Apan nganong puno kamo sa mga kahadlok kung moabot ang mga ingon ni ini nga mga problema. Tungod kay wala kamoy kusog. Wala kamoy kagamhanan nga magdumala sa ingon ni ini nga mga problema. Kahimtang. Apan nganong wala kamoy ingon ni ini nga kagamhanan. Tungod kay hubo ang inyong espiritu. Makabati og pagkabalisa ang tao nga hubo ang espiritu, naulaw ug wala say gahom og kusog, busa unsa ang pagdumalaan niya. Kini mismo ang tumong sayawa. Sa dihang nakaplagan nila Adan ug Eva nga sila hubo, nawala ang tanan nila nga kusog, busa nailog sayawa ang kagamhanan ug katungod. Tibuok kinabuhi gipaningkamutan ninyo nga mahimong maayo sa tanan nga inyong gihimo. Nag-antos kamo pag-ayo aron mahimo ang labing maayo. Apan maningkamot man kamo pag-ayo, bisan unsa man ang inyong buhaton, magpabilin nga halayo ang kadaugan ug kalampusan. Mahibaluan ninyo nga dili di ninyo matuman ang inyong mga katuyuan. Nganong dili ninyo kini mahimo? Tungod kay nailog na kaninyo sa yawa ang kagamhanan aron mabuhat kini. Nahibaluan ninyo nga dili man lang ninyo magkontrol ang mga nahitabo kaninyo, dili ba? Sa mga gaan nga problema pa lang, nahadlok na kamo. Nabalaka kamo, naguol, mihila kamo. Asa ang hataas nga kagamhanan niya nga tanan? Busa, hingpit nga naluya ang tao. Giingon sa ubang mga tao nga mas gusto pa nila nga mosalig sa ilang kinomo kaysa Dios. Nagsalig sila sa ilang kumo, apan dagom lang kinahanglan ninyo nga kuhaon og tusukon kana nga kumo og agay. Pwedeng maisugon kana nga kumo kung tan-awon, apan gamay lang nga dagom ang kinahanglan aron kini mapildi. Unsa ang makabot ninyo sa inyong kumo? Walay pulos lang ang pagpakita sa gahom. Busa sa dihang nakaplagan ni Adan nga hubo di ay sila, nahulog kining kalibutan sa kamot sa yawa. Nakaplagan ni Adan nga siya hubo, ug nahulog ang kalibutan sa kamot mismo ni Satanas.
Una-una ang inyong kaugalingon mahitungod niini nga mga butang. Dili ba kamo mahimutang? Pipila ka mga tuig ang milabay, daghang mga istorya mahitungod sa gihimong mga atomic weapon sa North Korea. Ang posibilidad nga adunay pag-atake sa nuclear gikan sa amihanan ang kanunay nga hulga sa among seguridad, apan adunay ingon niini nga bahad sa kasadpan sulod sa daghang katuigan. Gisigutan sa among mga politiko ang mga kauyunang pangkalinaw ug ang gikinahanglan nga pagpagamay sa numero sa mga armas nuklear sa tibuok kalibutan. Apan dili paggihapon kini mausab ang kamatuoran nga aduna paggihapoy mga armas nakapunting mismo kanamo. Adunay daghang paghinabi mahitungod sa pagbaligya sa bugas ug mga sulirang pang-ekonomiya sa tibuok kalibutan. Ug bisan pa man nabati nila nga peligro paghihapon kita. Og tungod niining mga kalibutanhong hilisgutan, kinahanglan ninyo nga makig-away sa tarang matang sa mga suliran nga naatapad lang sa inyong balay sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa niining nga mga pakig-away, naningkamot kamo nga makontrol ang kahimtang ug masulbad ang mga problema, apan ang pagkadili na himutang, kaguliyang, pag-antos ug kaguol mao ang nagpadayon nga nagtagbo nga walay hunong nga miatake nga wala lang nato dahuma. Ngano ingon niini kini? Tungod kay hubo ang inyong espiritu. Adto usab kita sa katapusang bahin sa Biblia. Ang libro sa Pinadayag, Kapitulo 16. Pinadayag, Kapitulo 16. Pinadayag, Kapitulo 16, versikulo 15. Versikulo 15. Tanawa, muanhi ako ingon sa kawatan, bulan ang magatukaw, nga magabantay sa iyang mga biste, aron dili siya magalakaw nga hubo, ug magadayag ang iyang pagkamakauulaw. Ang naingon diri nga, tanawa, muanhi ako ingon sa kawatan, mao si Jesus. Buot ipasabot nga moabot si Jesus sa ikaduhang higayon. Si Jesus nga mianhi 2,000 ka mga tuig ang milabay ug mobalik pag-usab. Sa pagbalik pag-usab ni Jesus, bulahan ang magatukaw nga magabantay sa iyang mga biste aron dili siya magalakaw nga hubo ug magadayag ang iyang pagkamakauulaw. Kung mobalik pag-usab si Jesus, kadtong mga tawo nga hubo ang mga espiritu, dili sila makatindog sa atubangan niya. Dili makatindog sa atubangan niya kadtong mga naulaw. Ang mga hubo mao kadto sila nga naulaw. Dili mahimutang kadtong mga naulaw. Makabati og kahaw-angan sa ilang kasing-kasing ang mga hubo. Dili makatindog sa atubangan ni Jesus ang ingon ni ana nga mga tao, si Jesus mao ang Dios. Busa unsaon ninyo pagkalingkawas niining bugat nga suliran? Kinahanglan ninyong isuot ang insakto nga biste. Atong ablihon karon sa Isaias kapitulo 61. Anaa sa daang tugon. Isaias kapitulo 61. Isaias kapitulo 61, versikulo 10. Dungan kita sa pagbasa. Ako magakalipay og dako kang Jehova. Ang akong kalag magamalipayon diha sa akong Dios. Kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan. Ako gisuloban niya sa kupo sa pagkamatarong. Ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa usa ka purong-purong nga bulak. Ug ingon sa pangasaunon nga nagapadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa iyang mga mutya. Tan-awa kung unsa ang giingon dire. Gikan dire, makita nato nga kinahanglan nato isulob ang mga bisti sa kaluwasan. Ako magakalipay og dako kang Jehova, ang akong kalag magamalipayon diha sa akong Dios, kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan. Giingon dire nga, ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan.
Dili kini mga biste nga mapalit sa tindahan, kini mao ang mga biste nga madawat nato gikan sa Dios. Kung naluwas kita, masuloban kita sa mga biste sa kaluwasan. Tan-awa kini, gipasabot nini ang mga biste sa kaluwasan, dili ba? Kung masuloban ang tao nining mga biste sa kaluwasan, tanan nga mga nabati niya nga kaulaw kaniadto ug ang dili pagkahimutang mawagtang tanan. Kung nasuloban siya sa mga biste sa kaluwasan. Kadtong nakasuot lang sa mga biste sa kaluwasan ang makatindog sa atubangan ni Hesus sa pagbalik niya pag-usab. Aron masuloban sila, kinahanglan ninyong madawat ang kaluwasan. Daghan ang pwedeng dawaton gikan sa kalibutan. Apan walay pulos kini kung dili inyo madawat ang kaluwasan. Ang kaluwasan ang importante kaayo nga butang nga kinahanglan ninyong hatagan og pagtagad. Karon balikan nato ang Genesis Kapitulo 3. Genesis Kapitulo 3, versikulo 11. Genesis Kapitulo 3, versikulo 11. Ug miingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Ug ang tawo miingon, ang babay nga gihatag mo kanako nga akong igauban, siya naghatag kanako sa kahoy ug mikaon ako. Ug si Jehova nga Dios nag-ingon sa babay, unsa kining imong gibuhat? Ug nag-ingon ang babay, ang bitin naglimbong kanako ug mikaon ako. Og si Jehova nga Dios nag-ingon sa bitin, tungod kay ikaw nagbuhat niini, tinunglo ikaw labi pa kay sa tanan nga mga kahayupan, og labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan. Sa imong mga tiyan magakamang ka, sa sinugdan nagatindog ang bitin. Og magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. Tungod kay kulang sa oras, dili na ko mapatin-aw ang buot ipasabot niini sa karon. Og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babay, og sa taliwala sa imong kaliwat, og sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo, og ikaw magasamad sa iyang tikod. Busa karon, natagna na nga mahimong magkaaway ang binhi sa bitin og ang binhi sa babay. Mahimong magkaaway ang bitin og ang babay, og away paghihapon kini hangtod sa kasaysayan sa katawhan. Si Hesus ang binhi sa babay, tanan dinhi sa kalibutan mo ang binhi sa lalaki. Nataw ang tanan dinhi sa kalibutan pinagi sa dugo sa ilang amahan, apan si Hesus gianak siya sa Birheng Maria. Nasayod ba kamo sa hinungdan kung nganong kinahanglan nga mataw si Hesus sa Birhen, ang Birheng Maria? Kung mianhi siya sa kalibutan nga napanunod ang dugo sa lalaki, mahimo siya nga makasasala. Naglatay ang sala pinaagi sa dugo, napanunod kini pinaagi sa dugo. Giingon gani nato nga init ang dugo sa usa ka tawo nga dali masuko, dili ba? Apan dili lang ang kasuko ang nagagikan sa sala nga anaa sa atong dugo. Ana sa dugo usab nato ang pagtunglo, pagsaad ug pagkawat, nagagikan ang matag sala sa atong dugo. Napasa ang sala sa dugo gikan sa matag kaliwatan. Napanunod sa tawo ang sala sa adlaw nga siya matawo. Bisan gamay pa ang bata, kung aduna siya dili gusto, wala man kini nahibaluan sa bata sa iyang konsensya, adunay sala na sa iyang mga lihok. Nahimo kita nga makasasala tungod kay napanunod nato ang dugo sa atong amahan nga makasasala usab. Nataw ang anak sa Dios dinhi sa kalibutan pinaagi sa usa ka birhen. Usa ka babae nga wala pay kaagi sa usa ka lalaki. Mianhi siya aron sa pagluwas sa mga tawo niining kalibutan. Si Hesus miabot dinhi sa kalibutan aron pagalaglagon ang yawa. Mianhi siya aron pagalaglagon ang yawa. Tungod niini nga tawo nga si Hesus, mao nga nakalingkawas kita sa pagkaulipon sa yawa. Nagawas nun ang atong konsensya, nagawas nun kita gikan sa relihiyon, ug busa nakaplagan nato ang tinuod nga kagawasan. Og kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Magsugod ang kagawasan nga gipasabot niini nga bersikulo sa kagawasan sa inyong konsensya. Nga masinati ninyo kung inyong maamguhan o masabtan kini nga kamatuoran. Aron matuman kini, mao nga gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan. Kini ang kahibulungan nga plano sa Dios nga nagapadayon hangtod karon sa kasaysayan sa katawhan.
Ablihon nato ang libro sa Genesis. Genesis Kapitulo 2, versikulo 17. Nabasa na nato kini nga bersikulo, pero atong balikon og tan-aw. Kapitulo 2, versikulo 17. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa daotan, dili ka magkaon niini. Kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayon. Karon tan-awa ang Kapitulo 3, versikulo 5. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata, ug mahimo kamo nga sama sa Dios, nga manghibalo sa maayo ug sa daotan. Ato na kining natun-an, pero gusto ko nga balikan sa makadiyot sa dili pa kita mo padayon. Ang pangutana ani adire ngano nga dili maayo sa tawo nga mahibaw-an ang maayo ug daotan. Ang bunga nga dili ipakaon kang Adan mao ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan. Busa kung mukaon siya sa maong bunga, iyang may baluan ang maayo ug ang daotan. Kay kun may baluan niya ang maayo ug ang daotan, siya mamatay. Dili ba kini modala ngadto sa usa ka pangutana mahitungod sa maayo ug sa daotan nga kasagaran atong ginadawat? Tingali kamo nga nakadungog niini nga kahibalo, kung unsa ang maayo ug unsa ang daotan, sumala sa kasagaran nato nga nahibaluan nga buot ipasabot niining mga pulonga. Nahibalo kamo nga daotan ang mangawat sa usa ka butang nga iya sa usa ka tawo, ug maayo ang pagtabang sa uban nga nagkalisod. Klaro kini, dili ba? Apan ang gihisgutan dire ngano ang tawo mamatay kung mahibaluan niya ang maayo ug ang daotan. Nagkinahanglan kini og taas nga panahon sa pagtuki sa kalawom sa tinuod nga kahulugan, apan una sa tanan maghuna-huna kita niining paagiha. Halos tanang mga tawo dinhi sa kalibutan gusto magpuyo nga ginabuhat ang maayo. Aduna sila'y huna-huna kung unsa ang maayo ug naningkamot sa pagbuhat sumala niana. Apan dili klaro nga pagsabot mahitungod sa pulong nga maayo. Atong tanawon kung unsa gayud kini. Gihuna-huna sa tanan nga ang gihuna-huna nila nga maayo mao ang maayo, ug ang gihuna-huna nila nga daotan mao ang daotan. Ang mga membro sa Partido Komunista na naghuna-huna nga ang komunismo nga ilang gipasiugda mao ang maayo. Apan kadtong nagpasiugda sa demokrasya, naghuna-huna nga ang demokrasya ang maayo. Apan nagsugod ang away taliwala sa duha ka laing-laing huna-huna sa maayo. Ang matag partido mituong ang ilang huna-huna kung unsa ang maayo maoy insakto. Kini ang hinungdan nga adunay gubat sa kalibutan, kay ang matag partido miangkon nga sila ang insakto. Ang tanang gubat sa kasaysayan sa mga katawhan nga hangtod karon nagsugod sa ingon niini nga pamaagi. Ang mga tawo nagpadayon pa og pili kung asa ang angay ug maayo sa adlaw-adlaw nilang pagkinabuhi. Bisan sa pagbuot kung unsa ang akong kanon, ang akong desisyon nagbase sa akong hunahuna sa maayo. Sa akong pagpili kung unsa ang akong isulob nga bisti, nagbase gihapon sa akong nasabtan sa maayo. Mao ang mga tawo nagpuyo sa ilang tibuok nga kinabuhi sa pagpili base sa ilang tagsa-tagsa nga hunahuna sa maayo. Apan asa man kutob ang tawo mabuhi sa ingon niining paagi. Ang hunahuna sa usa ka tawo bahin sa maayo sukwahi sa ubang tawo. Mao nga importante nga masabtan nga adunay duha ka klase sa maayo nga gipasabot sa Biblia. Ang usa mao ang hunahuna sa tawo sa maayo ug ang ikaduha mao ang hunahuna sa Dios sa maayo. Sa unang tan-aw ang hunahuna sa tawo sa maayo sa pagkatinuod dayag nga maayo. Apan sa mata sa Dios kini daotan. Ang maayo sa tinuod nga pagsabot sa pulong nahanaw gikan sa kalibutan. Wala na nagpuyo dinhi sa kalibutan. Ang Dios nag-ingon nga kung mukaon si Adan ug si Eva sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan, sila mamatay. Base nahibulong kamo kung giunsa nato pagsulti nga sila namatay. Nga wala man sila natumba ug namatay diha-diha. Pero namatay gihapon sila. Sa ako nagipasabot kung giingon sa Biblia nga sila namatay, nagpasabot kini nga nabulag sila sa Dios. Wala mituo si Adan sa pulong sa Dios, o gisupak niya ang sugo sa Dios, o sa dihang iya kining gibuhat, siya nahimulag gikan sa Dios. Ang Dios mao ang tuburan sa kinabuhi. Kung maghisgot ta mahitungod sa kinabuhi,
apil na ang tanang klase sa kinabuhi. Kinabuhi sa tao, kinabuhi sa mananap, o kinabuhi sa tanom. Lahi-lahi ang dagway sa kinabuhi, pero kining tanan nga kinabuhi nagagikan sa Dios. Ang kinabuhi sa tao, ang kinabuhi sa mananap, ang kinabuhi sa tanom, ang tanang kinabuhi gikan sa balaod sa kinabuhi. O kining balaod sa kinabuhi gimugna sa Dios. Nagagikan ang tanang kinabuhi sa balaod sa kinabuhi nga gimugna sa Dios. Adunay duha ka klase sa kinabuhi nga naa sa tao, ang kinabuhi sa unod ug ang kinabuhi sa espiritu. Sa dihang mikaon si Adan ug si Eva sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayog sa dautan, diha dayon namatay ang ilang espiritu. Apan nabuhi si Adan sa unod sa halos 1,000 ka tuig paghuman niadto. Ang mga tao karon dinhi sa kalibutan murag mga buhi. Apan sa pagkatinuod sama na sila sa patay. Ako kining ipasabot, pananglitan, aduna kay punuan sa santol. Kung imong putlon ang punuan sa kahoy, kini matumba. Pero, bisan pa matumba ang kahoy, kini wala magpasabot nga malaya og mamatay dayon. Kini padayon nga mabuhi sa pipila ka panahon tungod sa duga nga anaa sa sulod sa lawas sa kahoy. Ug ang mga dahon manggawas nga berde ug labas apan sa dili madugay, ang duga sa punuan mauga ug ang kahoy mamatay. Ang tao sama usab sa naputol nga lawas sa kahoy. Ang tao mura og buhi apan sa dili madugay ang kinabuhi nga naa kaniya kalit lang mauga ug mawala. Ang rason niini tungod kay ang tao giputol gikan sa gamot ang tinubdan sa kinabuhi nga mao ang Dios. Sa katapusan mamatay gayod ang unod sa tao, pero ang espiritu sa tao patay na sa iyang kahimtang. Sa ako nang gisulti, ang espiritu sa tao namatay tungod sa sala. Ang sala taliwala sa tao ug sa Dios, nga mao ang tinubdan sa kinabuhi. Kay tungod sa maong sala ang espiritu sa tao namatay. Ang kaluwasan mao ang pagbuhi pagbalik sa patay nga espiritu. Mao ni ang mahitabo kung naluwas na ang tao. Kini ang kaluwasan sa espiritu o espirituhanong kaluwasan. Gipasabot nini ang pagpakatao pag-usab. Ug sa ako nang gisulti, tungod kining kalibutan nga gibuhat sa Dios kinahanglan nga mahingpit. Sa dili madugay moabot ang panahon nga kun ang atong patay nga lawas mabanhaw pag-usab, kini makadawat og bag-o nga kinabuhi. Sa Isayas giingon nga gibuhat sa Dios ang kalibutan aron atong pagapuy-an. Ang kinabuhi sa tao mo ang kinabuhi sa pagpangita. Ang tao nagpuyo sa iyang kinabuhi sa pagpangita sa ubang mga butang nga hingpit. Mao na ang hinungdan ngano ang mga tao nga buhi dinhi sa kalibutan karon nakigbisog sa ilang gituuhan nga maayo ug matarong. Apan ang tanang maayo sa tao ug hustisya sa tao nagmando sa kalibutan padulong sa pagkapukan. Ang pulong nga maayo sa tao dili mahimong maayo kung ato nga sabton gayod ang tinuod nga pulong. Tanaw nato ang giingon sa Biblia mahitungod niini. Tanaw nato ang mga taga Roma kapitulo 10. Mga taga Roma kapitulo 10 sa bag-ong tugon. Kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios, apan kini maoy kasibot nga wala doyugi sa kahibalo. O kay wala man silay hibang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios og nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Isip unta nga adunay tawo nga naningkamot sa pagtrabaho para sa Dios. Nagtrabaho siya pag-ayo para sa Dios apan gibuhat niya ang tanan nga paningkamot nga walay tinuod nga kaalam. Kung giingon dire apan dili sumala sa kaybalo ang buot ipasabot nga naningkamot ang tao sa pagkawalay alamag, wala siya kahibalo sa kamatuoran. O kay wala man silay hibang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios. Maayo ang pagkamatarong sa Dios diha sa tinuod nga kahulugan sa pulong.
o kay wala man silay hibang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios og nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Kung atong tanawon dire, atong makita ang pagkamatarong sa Dios ug adunay pagkamatarong ang tao. Ang pagkamatarong sa Dios maayo diha sa tinuod nga kahulugan sa pulong. Ang pagkamatarong sa tao dili maayo diha sa tinuod nga kahulugan sa pulong. Busa, ang buot ipasabot niini nga sa dihang gikaon sa tao ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan, ang hunahuna sa tao sa maayo mao ang daotan. Tungod niini, sukad nga ang tao mitalikod sa Dios, ang hunahuna sa tao nga maayo nahimong daotan ug dili makatandi ngadto sa Dios. Si Karl Marx ang nagmugna sa komunismo ug usa ka Hudyo, ug iyang gipanghiling ang Biblia sa pagsusi sa hingpit nga kalibutan. Siya naningkamot sa pagpangita sa hingpit nga kalibutan. Apan tungod sa iyang kaugalingong tawhanong pagsabot sa hustisya ug sa pagkamatarong, nahukman ni Marx nga sayop ang Biblia. Sa dihang giusisa ni Karl Marx ang kasaysayan sa mga Israelihanon, pinaagi sa daang tugon ug nakita niya giunsa usahay nagmando ang Dios sa mga Israelihanon sa iyang pinili nga katawhan aron laglagon ang daghang mga katawhan. Nahukman niya nga walay ingon ni ana nga Dios. Mumando ba ang Dios sa iyang mga katawhan sa pagbuhat og mga makililisang nga buhat? Nakunahuna si Marx mahitungod ni ining mga butanga. Busa nakahukom siya nga walay Dios, pero mituog gihapon siya sa maayong katilingban. Ang katilingban base sa ginahuna sa mga Hudyo sa kalibutan sa dihang miabot ang Mesiyas. Sa pag-abot sa Mesiyas, ang mga Hudyo mituo nga nahimong maayo nga lugar ang kalibutan. Busa gipaningkamutan ni Karl Marx sa pagbuhat unsaon ang nindot nga kalibutan matuman. Gipalambo niya ang iyang teorya sa komunismo batok sa mga mituo nga walay Dios. Ang sumbanan sa iyang teorya mao nga mapauswag ang gahom sa mga mamumuo, nagpasiugda og revolusyon aron sa pagpahawa sa mga taong arang-arang ang kahimtang ug magtukod sa egalitarian nga katilingban. Murag nindot paminawon ang iyang teorya, apan sa pagkatinuod ang tanan daotan. Ang hinungdan nga sila daotan kay ang matag tawo adunay sala sulod sa ilang kasing-kasing. Adunay sala sulod sa kasing-kasing sa tawo ug kana nga sala apil ang pagkahakog, ang pagpangandoy nga makaangkon sa tanan labaw kay sa uban. Adunay sala sa kasing-kasing sa tao aron mahimo niya nga makontrol ang uban. Giilad ang tao kung maghunahuna siya nga makabot niya ang egalitarian nga katilingban hangtod nga kini nga kinaya magpabilin kaniya. Ang tao dili makakabot sama niining katilingban. Dili ba kini ang hinungdan nga ang komunismo nining panahona sa kalibutan napakyas? Hiyas nga dautan ang tibuok nga idea sa komunismo. Kung imong sulayan sa pagtukod sa bisan unsa sa paagi nga walay Dios, dili gayud mahimo nga adunay tinuod nga kamatuoran. Wala ko makaibalo kung unsa ang imong hunahuna bahin niini. Apan sa ako nang giingon sa akong mga pakigpulong, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta sumala sa siyensya. Ug ang kasaysayan sa atong kalibutan napadayag sumala sa plano sa Dios. Apan kung imong ilimod kining mga kamatuoran, dili nimo mahimo nga bisan unsa nga walay kamatuoran. Busa karon atong sugdan pagtan-aw ang kasaysayan sa katawhan aron atong masuta kung ang Biblia tinuod ba o dili. Sa ako nang giingon bag-o lang, ang tao nagpadayon sa pagpangita unsa ang iyang gituohan mao ang maayo. Apan hangtod nga dili parihas ang unahuna sa tao sa maayo ug sa unahuna sa Dios, ang tao magpabilin nga ignorante kung unsa gayod ang maayo. Ug sa ako nang giingon, ang gitawag sa tao nga maayo mao'y nagdala og gubat sa kalibutan, mao'y hinungdan sa dili maihap nga patay ug nagpasamok og maayo sa kalibutan. Ug kining tanan miabot tungod sa unahuna sa tao sa maayo, ang dunot nga hunahuna sa tao sa maayo. Kitang tanan kaliwat ni Adan, ang tao nga mikaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan. Ug tungod ni ana, kitang tanan nahimong dunot. Tungod niini, aduna kitay kaugalingong panghunahuna sa maayo ug daotan sa atong kasing-kasing.
Matag usa kanato adunay lain-lain nga pagsabot kung unsa ang maayo ug daotan. Tungod kay kitang tanan wala magkauyunay kung unsa ang maayo ug unsa ang daotan ug mao nga adunay kagubot. Gubat ug ang kalibutan nagatubang sa dili masaysay nga kalisod. Busa, tungod sa pagkaon ni Adan ug ni Eva sa bunga sa kahoy sa pagila sa maayo ug sa daotan, nahimo kini nga kalibutan nga napuno sa kadaotan ug kasalanan, kagubot ug kalibog. Busa, ang kamatayon maoy resulta sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan. Nahimong gubot ang kalibutan ug ang sala misulod sa kalibutan. Mao kini ang kahimtang sa atong kinabuhi karon. Ug busa mahibaluan nato nga ang mga pulong sa Dios dili bakak. Ang mga pulong sa Dios tinuod. Kung gidawat lang unta ni Adan ang mga pulong sa Dios nga maoy tinuod, siguro dili maingon niini ang kalibutan apan wala niya buhata. Apan ang problema karon nga bisan pa magdesisyon ang tao kung pilion niya ang hunahuna sa Dios sa maayo ug magpabilin nga gahig-ulo sa iyang kaugalingong hunahuna kung unsa ang maayo ug isalikway ang pagkamaayo sa Dios. Mao kini ang problema nga giatubang nimo karon. Kung dili ninyo isalikway ang hunahuna sa tao mahitungod sa maayo, dili kamo makahimo sa pagdawat sa kaayo sa Dios. Gawas kung imong isalikway ang hunahuna sa tao sa maayo, diha lang ninyo madawat ang tinuod nga kaayo sa Dios. Sa tanaman sa Eden, ang kaayo sa Dios mo ang bunga sa kahoy sa kinabuhi. O kining kahoy sa kinabuhi mo ang anino sa usa ka butang nga moabot sa dili madugay. Ablihon nato ang katapusang libro sa Biblia. Pinadayag, Kapitulo 22. Naa siya sa katapusan sa Biblia. Versikulo 18 ug 19. Akong pasidan-an ang tanang magapatalinghog sa mga pulong sa propesiya ni ining basahona. Kung adunay magadugang ni inig bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan ni ining basahona. Ug kung adunay magataktak ug mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ni ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gihisgutan niining basahona. Karon tan-aw nato sa makadiyot. Karon parehas ni Adan ug Eva. Ikaw nagatindog sa sanga sa dalan. Kung imong isalikway ang bisan unsa o kuhaan gikan sa mga pulong dinhi sa libro, nagsulti dinhi nga kuhaan sa Dios ang imong bahin nga gihisgutan niining basahona. O giingon usab, kung adunay magadugang niinig bisan unsa, kung imong dugangan kung unsa na ang nahasulat sa Biblia, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahona. Sa bersikulo 19 giingon nga, ug kung adunay magataktak ug mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya, kung kinsa ang magkuha sa mga parte sa Biblia tungod sa kapritso, unsa may mahitabo. Pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi. Ang libro sa kinabuhi mao ang kahoy sa kinabuhi. Sa uban nga paghubad giingon gayod nga kahoy sa kinabuhi. Asa ba ang kahoy sa kinabuhi para sa atoa? Ana dire sa libro sa Biblia. Sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahona. Ang balaan nga syudad mao ang walay katapusang langit ug kini nagpasabot nga kana nga mga tawo dili makasulod didto. Nining libro nagadepende ang inyong padulngan. Dawaton ba nimo ang mga pulong nining mong tagna, ang mga pulong sa Biblia hingpit ingon sa iyang gibarugan. O mukuha lang ka og mupili ug ang tibuok nga mga bahin baliwalaon og dawaton lang ang mga bahin nga gusto nimo. Ang imong padulngan nagdepende sa desisyon nga imong buhaton bahin niini. Apan kung mutuo ka sa tanan nga nasulat sa Biblia, mahibaluan nimo nga dili gayon mahitabo hangtod nga imong itugyan ang tibuok nimo nga pagsalig, ang imong kaugalingong panghuna-una mahitungod sa maayo, ang imong kaugalingong pagkamatarong.
Kung dili nimo mabiyaan kining mga butanga, dili ka makahimo sa pagtuo sa tibuok nga Biblia. Adunay mga butang sa sulod sa matag usa kanato nga mubabag kanimo sa pagtuo sa Biblia. Tingali sa ubang mga reliyon o mga pagtulon ang moralidad nga imong namat-an o gituuhan apan nahibaluan nimo nga dili gayud tukma sa giingon sa Biblia. Tingali nakatunan nimo sa eskwelahan, tingali ubang klase sa filosofiya nga imong naangkon, tingali ang mga butang nga imong namat-an o gituuhan, mga butang nga ana sa sulod ninyong tanan, tingali lahi-lahi para sa matag tawo. Apan imong makita nga samtang naminaw ka sa pagtulunan mahitungod sa Biblia o samtang nagbasa ka sa Biblia, kini nga pangunaw-na nga namugna na sa sulod ninyo maoy hagit kung unsa ang imong nadunggan karon ug nagpakig-away batok niini. Kining elemento nga ana kanimo kung naana sa una pa o miabot lang, mao ang hinungdan nga lisod dawaton kung unsa ang imong mabasa sa Biblia. Kung dili nimo isalikway kining elemento o kuhaon kini gikan sa imong panghunahuna, makita ninyo nga lisod dawaton ang Biblia kung unsa na siya. Siyempre, dili man giingon nga dili na nato ipadayon ang nagkalainlaing pagtulunan sa panahon nga mabuhi pa ta dinhi sa kalibutan. Apan kung adunay mga pangunahon na o mga pagtulunan nga nagpugong sa imong kasing-kasing, nga nagbabag kaninyo sa pagtuo sa Biblia ug hagit kung unsa ang giingon, bisan pa basahon nimo ang Biblia o aduna mo'y madungog nga nagistorya bahin nini, mawala lang dayon kanimo ang mga pulong. Kinahanglan nga hinumduman nga ang Biblia pulong sa Dios. Ang Biblia tinuod gayod nga pulong sa Dios. Mao ni ang pulong sa Dios nga gisulat sa mga pulong aron atong mabasa ug masabtan. Gisultihan ko nga ang Biblia gihubad sa 2,000 nga nagkalainlain nga pinulungan. Unsa pa nga libro sa kalibutan nga maingon nga gihubad sobra pa sa 2,000 ka pinulungan. Gihubad kining libroha sa halos tanan nga pinulungan sa kalibutan. Kining libroha adunay gahom sa pagpakaylap sa iyang kaugalingon. Bisan karon ginabaligya kini og daghang mga kopya nga mao ang basahon nga himalitan kayo matag tuig sa daghang mga lugar sa kalibutan. Walay libro sa bisan asa sa kalibutan nga daghan ang nabaligya nga mga kopya kada tuig. Ang hinungdan niini kay ang sulod sa libro pulong sa Dios, ang mensahe nga ikaylap sa tibuok katawhan. Og pinaagi nini nga libro, madawat nato ang kinabuhi ug madawat nato ang lig-on nga pundasyon nga maoy basihan aron kita makasulod sa langit. Nasayod ko nga ako naning nasulti, apan kinahanglan nga hinumduman nga kung imong usbon ang mga pulong diri sa libro, bisag gamay o tagaan ninyo og lain nga paghubad, ang kinabuhi sa Dios dili maglihok pinaagi kanila. Dili matuman sa balang espiritu ang iyang trabaho. Gusto na akong ibalhin ang atong panaghisgot sa hilisgutan sa kasaysayan sa mga katawhan pareha sa atong naibaluan ug diha sa katin-awan sa Biblia. Ang kasaysayan sa katawhan gitunga kini sa BC ug AD. Bisan sa ilang kaugalingon, katingad-an kaayo, dili ba? Aduna ako nadunggan nga tawo nga nag-ingong naluwas siya sa paghimo ug pagsusi sa kamatuoran. Nganong sa pag-abot ni Hesukristo gihimong basihanan sa pagtunga sa kasaysayan sa atong kalibutan. Nganong ang kasaysayan sa panahon sa wala pa siya naabot BC ug giusab human sa iyang pag-abot AD. Nganong ang iyang pagbalik timaan sa sinugdan sa bag-ong katuigan. Nasayod ako nga nakahibalo kamo nga ang buot ipasabot sa BC before Christ, ang panahon sa wala pa naabot si Hesukristo sa kalibutan. Ug ang AD maoy laktod sa Latin Anno Domini, ang katuigan sa atong Dios nga si Hesukristo. Giunsa kini paghunahuna, si Confucius natawo sa wala pa si Jesus. Nataw si Buddha sa wala pa si Jesus, ug nataw si Socrates sa wala pa si Jesus. Gipundok sa mga katawhan ang upat ka mga lalaki ug gitudlo silang upat nga labing dagko nga tawo sa kasaysayan. Si Jesus maong katapusan sa upat nga natawo dinhi sa kalibutan. Ug kung ingon ni ana ngano ang pag-anhi ni Jesus sa kalibutan nahimong timaan sa bag-ong panahon sa kasaysayan, ug dili ang pagkatao, kinabuhi o kamatayon sa tulo.
nganong ang bag-ong panahon nagsugod sa pag-abot ni Hesukristo. Sa inyong hunahuna, dili ba kini katingalahan? Sa ako nang gipasabot, tungod nga ang kasaysayan sa katawan anaa sa sulod sa plano sa Dios. Kini nahisulod sa plano sa Dios. Sa ako nang giingon, gibuhat sa Dios ang iyang plano pinaagi sa kasaysayan sa katawhan. Ang iyang plano mao ang pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan isip nga binhi. Kay pinaagi kaniya daghan pa nga mga anak sa Dios ang mataw. Kining paagiha mao ang kasaysayan sa katawhan. Naa dire ang importansya sa kasaysayan sa katawhan. Mao ni ang hinungdan kung ngano ang mga yugto nga makita sa Biblia mutukma sa mga panghitabo nga tinuod nga nahitabo sa kasaysayan. Mitukma ang daang tugon sa kasaysayan BC ug ang bag-ong tugon sa kasaysayang AD. Dili ba katingalahan? Ang kasaysayan BC gisulat sa maong bahin sa Biblia nga gitudlo nato nga mao ang daang tugon. Nagsugod sa Genesis padulong sa Malakias. Ang kasaysayang AD nagsugod sa pag-abot ni Hesukristo ug kini nasugdan og gisulat sa bag-ong tugon sa Mateo, Marcos, Lucas ug ang mga ebanghelyo ni Juan ug ang mga buhat sa mga apostoles. Kini ang kasaysayang AD. Mao nga sakop sa tibuok Biblia ang kasaysayan sa katawhan. Nasakop usab niini ang tibuok nga kasaysayan sa katawhan gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Unsa pay laing libro sa kalibutan, unsay sanga sa pagtulun-an o filosofiya ang misakop sa tibuok nga kasaysayan sa katawhan gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan? Ang Biblia tukma sa karon nga panahon sa kasaysayan sa mga katawhan nga gipadayag sa atong mga mata. BC, before Christ. Ang panahon sa kasaysayan sa wala pa ang pag-abot ni Kristo, kini ang kasaysayan sa daang tugon. Ug ang AD mao ang bag-ong tugon. Kung atong susihon pag-ayo ang Biblia, klaro natong makit-an kung giunsa pagsulat ang kinatibuk ang sugilanon sa katawhan. Ang kasaysayan sa katawhan nagsugod kang Adan ug nagpadayon hangtod karon. Sa permerong 2,000 ka tuig, sugod kang Adan mao ang panahon sa pagbuhat. Ang sunod nga 2,000 ka tuig human niadto mao ang panahon sa mga napili nga mga katawhan. Human niana mao ang panahon sa bag-ong tugon, nga gitawag nga panahon sa balang espiritu ug panahon sa ebanghelyo. Unya aduna usab panahon sa kasakitan. Mao na ang katapusang kasaysayan sa katawhan. Kining panahon na mohangtod sa 7 ka mga tuig ug mao kini ang panahon nga mahitabo ang tanang matang sa kagubot. Ug mubalik pag-usab si Hesus. Ug unya sa sunod nga 1,000 ka mga tuig adunay hingpit nga kalinaw sa kalibutan. Sa sulod sa 1,000 ka tuig adunay hingpit ug sumbanan nga kalibutan dinhi sa yuta. Mahitabo kini sulod sa 1,000 ka mga tuig. Ug human niini moabot na sa katapusang yugto ang kalibutan. Apan human niana sa ako nang giingon, magsugod na ang walay katapusan nga kalibutan ug ang walay katapusan nga gingharian. Mao nga ang sugilanon sa kalibutan karon mao ang panahon sa pagpangandam padulong sa pagtukod sa walay katapusan nga kalibutan. Importante nga masabtan nga ang kinabuhi ninyo karon sa kalibutan nga dili lang ang pag-angkon sa tanan ug pagtapos sa tanan sama sa ginahuna nimo. Kining kinabuhi nato karon pagbansay-bansay lang. Ang tumong sa atong kinabuhi karon dili ang pagpangita sa kalipay dinhi sa kalibutan, apan sa pag-andam sa atong kaugalingon aron makasulod kita sa walay katapusang hingpit nga kalibutan nga moabot. Apan daghang mga tawo nga wala magbuhat og pagpangandam. Ilang gisalikway, imbes tumano nila ang ilang tinguha dinhi sa kalibutan. Tungod kay ginahuna nila nga ilahan ning kalibutan. Mao nga daghang mga tawo sa katapusan motapos ang kinabuhi sa kapakyasan ug pagmahay. Palihog magaduko pag-usab ang atong mga ulo alang sa pag-ampo.
magampo kita. Ginoo, nagapasalamat na usab kami sa imong pulong nga among natun-an og napamalandungan nga pinaagi sa imong pulong, Ginoo. Among nahibaluan ang kinabuhi ni Adan nga imo siyang gisugo nga dili magkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Apan napakyas ang tao og nahimong hubo og nahimong patay sa imong atubangan. Ug ang among mga kinabuhi, Ginoo, sama sa kahoy nga naputol, nga mosalingsing ang iyang mga dahon apan sa ulahi mahimong malaya ug mamatay. Natawo og nabuhi kami sa sala, ug pagkahuman mao ang kamatayon. Mga tao kami, Ginoo, nga walay mga paglaom sa kinabuhi. Tungod kay nailalom kami sa silot sa sala. Apan bisan pa niyana, naningkamot gihapon kami nga mabuhi. Nabuhi kami nga walay paglaom ug walay katagbawan sa kinabuhi. Ginoo, nagapasalamat gayud kami kanimo. Kay ikaw adunay mga maayong mga plano alang kanamo. Ug ang tanang mga plano nimo kanamo nahisulat sa imong pulong nga mao ang Biblia. Nagapasalamat usab kami kanimo, Ginoo, kay bisan kami nahulog sa sala, naulipon sa sala, apan ikaw nagapadayon sa paghigugma kanamo, og nagapadayon sa pagtawag kanamo, sa pagduol diha kanimo. Ginoo, tabangi kami nga bisan kami mga hubo og patay ang among espiritu diha sa imong atubangan, hinaut unta, Ginoo, nga pinaagi sa imong pulong, imo kaming tabangan nga mahimo kami nga mabuhi pa usab ug makakinabuhi kami sa pagkamatarong nga sama kanimo. Ginoo, napuno kami sa sala ug sa nagkanilaing mga problema sa among kinabuhi. Apan ang pinakadako, Ginoo, nga problema nga ana kanamo mo ang problema sa kamatayon. Nagampo kami, Ginoo, nga pinaagi sa imong pulong, makabaton, Ginoo, kami og katagbawan, makabaton kami, Ginoo, og kalipay og mga panalangin ug ang among espiritu mahimong mabuhi pag-usab. Ginoo, tabangi kami nga pinaagi sa imong pulong, among makaplagan ang imong tubag ug mga pamaagi aron dili mo tapos ang among mga kinabuhi sa mga pagmahay. Ginoo, among ginatugyan karon ang among mga kinabuhi kanimo, nga unta mahatagan namo ikaw og panahon ug ang among espiritu sa mga espirituhanong mga butang alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay kining tanan akong ginatugyan uban sa pagpasalamat pinaagi sa ngalan ni Hesus. Amen.